ang nindot kabahin sa Pilipinas. Usa sa akong mga paboritong nga butang kabahin sa Pilipinas mao ang kanang mga pagsakay ba kanang kanahanjud ko sa mga jeep, sa mga pedicab, sa mga tricycle, bisan sa mga barko. Kay as in tinuod siya nga it's more fun in the Philippines, di ba? Kay sa Amerika ambo boring lang magsakay mi sa usa ka kotse kanadra usay magsakay mi sa usa ka bus. Pero sa Pilipinas nindot kaayo. Ang primero na akong memory sa akong pagsakay sa Pilipinas kay bago jud ko nakaabot sa Pilipinas unya nag-ato ko sa akong primerong lugar og kanang samtang nagbiyahe mi nagsakay mi sa duha ka cities. Ang primero nindot siya kay murag kanang social kaayo na aircon tanan so murag hayahay kaayong biyahe. Pero ining abot sa ikaduhang series, lahi kaayo siya, naidaghan kaayog mga tao, naay tao nga naglingkod, naay tao nga nagtindog, og nalibok og maayo kay nakuno ko eh asa mi mo lingkod unsa man ni hala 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 okay nakahinamdam ko nga marag nakapanik ko gamay kay wala jud ko nakahibalo kon unsay buhaton namo kon asa ko mabarog kon mohulog ko. Nabalak ko nga basin mo hulo ko sa yuta hulo ko out of the bus pa so nahadlok ko ato pero sa katapusan sa akong panahon sa Pilipinas ganahan jud ko sa mga series naanan na jud ko sa mga series og ganahan gyapon ko sa mga jeep nakasulay lang ko sa mga jeep sa Cebu og wala kaayo ko kadugay sa Cebu pero gusto jud ko nga murag naajud ko or naajud paagi sa pagsakay og jeep pitaw kay kanang naay kanang bar pitaw dre kanang kani so magsakay ka nga na og kung ganahan ka magawas kanang naay mga option bitaw makaanak ka anan or kung naakay sing-sing maka ambon makasumbag ka sa bar uban sa imong sing-sing o kabalo sila mohunong sila kay kana ang kuan timailhan nila so habi na ako nindot ka or naguno na ko basta nindot ka ayaw na og nagkat-on ko gihapon nga moingon kanang lugar lang niya or lugar lang or kanang nagyapon katong murag siya kiss. Hindi ko kaya, ganang, hindi ko kaya, basta ang mga Pilipino, maayaw dyan sila mag-ana, o sabak kaayo, o mahunong ang jeep, nindot kaayo siya. Pero, ang pinaka-paborito na akong butang sa pagsakay sa Pilipinas, mao ang tricycle, ang butlingaw ro siya, kay murag nakasakay ko og motor, pero mas safe siya. Kay hadlok ko gamay sa mga motor, pero sa tricycle na kay kanang lingkuranan na yung mga bongbong so kara siya ang paborito na ako kay sa back ride kay kanat dyan na ako sa motor pero nagyapon kay kanang kunitanan bitaw so dali ka muhulog kay kinaang akong kahadlok na muhudog ko ug nindot siya kay naang hangin sa imong buhok og nakatanaw ka sa tanan sa mga tao, mga kahoy, o sa dagat. Murag tour ride dyan siya. So, kanya dyan ang akong paborito. O ninog yapon siya kayo, makastorya ka kauban sa mga tao na nasa tricycle. Sa mga pedicab, murag ambot. Ang pagbating, murag maldita ko kung magsakay ko. Og pati ka tungod kay pasing bugat ko di siya ganahan mo pasakay sa ako kay kaloy kayo pero kanang kusog kaayo ang mga kanang driver sa pati ka naajud sila yung mga calf pitaw mga muscle so naajud ko yung respeto para sila ha og naningkamot jud sila para sa mga pamilya gihapon so basta nindot siya more fun in the Philippines jud og
I wish kid nga naami mga jeep o mga pedicab diri sa Amerika, pero wala. So, magsakay lang ko kotse. Hangtod magbalik ko sa Pilipinas. Magsakay ko usap. So, mauna.